Dust Devil nakuhaan og video sa usa ka netizen sa barangay Bagakay sa Tacloban City, Leyte. Unsa may hinungdan nga mutumaw ang usa ka Dust Devil ug unsa kini kadelikado. Ato kining sayran sa report ni Luan Merundina. Kuha kini sa netizen nga si Jujimi Esperas mga alas 10 sa buntag kagahapon sa barangay Bagakay, Tacloban City. Matod ni Jujimi, samtang nagatang siya bus nga masakyan, kalit lang may naporma nga daw buhawi. Sabi ko, hala, ito na ba yung sinasabi nilang tornado? I was a bit scared nga po kasi may dumaan pong motor dyan. Akala ko, sabi ko, hala, baka igupin na yung motor, pero hindi naman pala. Hindi naman siya dumaan sa mismong yung umiikot na dust. Apan di lang kini, usa ka higayon niyang nasaksihan. Kundi, upat ka higayon gayud sa maura gihapong dapit. Apan kay nakalitan siya sa unang higayon, ang nagsunod nga tulo nga daw mga buhawi, maulang ang iyang nakuhaan og video. Diyan po siya nagpalipat-lipat po. Parang kasi umuurong siya mga ilang seconds lang nawawala. And then mga little later na naman mga ilang bumabalik. Pero nung yun lang yung panghuli kong video na very short lang, yun na yung last, hindi na siya umulit. Matod ni Engineer Jomer Iclarino, weather specialist sa Pag-asa Visayas, nga ang nakuhaan og video ni Jujimi, dili buhawi kundi usa ka dust devil. Unang-una, tornado, buhawi, waterspout, gikan kini sa gitawag nato na cumulonimbus clouds or technically that's the CV clouds. Diha maporma ang tornado, waterspout. Base sa video, kita nato walay kaayong clouds. So that is init, gibase nato sa video that is dust devil. Mamahimong maporma ang dust devil sa mga dapit nga nakasinati og hot sunny days. Di nahita makasinati og patak-patak ang kainiton. Hinungdan nga ang naumol nga init nga hangin gikan sa yuta dali nga musaka ug magtuyok ug higupon niini ang mga abog. Sa data sa Pag-asa Visayas, niabot sa 27 degrees Celsius ang temperatura sa Tacloban City kagahapon sa alas 10 sa buntag, nga may heat index nga 30.9 degrees Celsius. Matod sa Pag-asa, ang tornado o buhawi mamahimong moabot ngadto sa 450 kilometers per hour ang intensity ug mas kusog pa sa usa ka super typhoon. Samtang ang dust devil mamahimong moabot ang gikusgo niini ngadto sa 60 kilometers per hour. Apan bisan pa man niini, may pahimangno gihapon ang Pag-asa ngadto sa publiko. Mas maayo palayo siya kasi delikado gihapon base sa atong na research na information can cause also minor damage. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Misda.